I will sing of the ways of the Lord. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong iampo ang kahusay sinabtanay sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa tali sa Russia ug sa Ukraine, dinhi sa atong nasod, magkahiusa unta kita nya ang atong simbahan ug ang mga leader sa kanasuran magkahiusa unta sa usa ka tumong sa pag-alagaray labi na sa mga kabus. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong naghatag sa ilang suporta nganhi nato sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan, ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo, ug patalinghogi, ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadayeg kanimo. Pasaylua ang among mga sala, ug iuli kami nganha sa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ako mamahimong Dios sa tanang banay sa Israel, ug sila maakong katawhan. Gikaloy-an ko didto sa disyerto kadtong miikyas aron dili sila mamatay. Sa dihang nangandoy silag pahulay, nagpakita ako kanila didto sa halayo. Mga Israelita, gihigugma ko kamo kanunay, busa gipadayon ko pagpaila kaninyo, ang gugma kong walay paglubad. Tukuron ko kamo pag-usab, ug magbasal kamo sa mga tambor, ug magsayaw tungod sa kalipay. Mananom kamo pag-usab og mga paras didto sa kabungturan sa Samaria, ug kadtong magtanom makakaon gayud sa mga abot niini. O moabot gayud ang panahon nga ang mga bantay musinggit sa bungtod sa Ephraim. Tana, mangadto kita sa Sion, ngadto sa Ginoo nga atong Dios. Nag-ingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasod. Awita ang inyong alawiton sa pagdaig. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan. Giluwas niya ang tanang nahibilin. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo o mga nasud. Isang yaw kini sa lagyo nga kayutaan ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagbantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang hakog, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit, mutunga sila sa kinatumyan sa Siyon. Magmaya sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug magsayaw, ang mga batanong lalaki ug usab ang mga tigulang. Ilisan ko ang ilang pagbangutan ug kasadya. Lipayon ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya og mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang anak kong babayi giyawaan ug nagantos pag-ayo." Apan wala motubag si Jesus, miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, "Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo." Unya mitubag si Jesus,
Gipadala ako ngadto lamang sa mga nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babayi ug miluhod sa atubangan ni Hesus. Sir, tabangi in taon ako, mingon siya. Si Hesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babayi mitubag, tinuod kana sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mga hulog gikan sa lamisa sa agalon. Ug si Hesus mitubag kaniya, inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Ug niadto dayong gutlua na ayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa ni sa mga sikat nga ebanghelyo ang atong nadungog nga ang babayi ginganlan ni Kristo og iro, pero ang babayi nga nangayo og panabang gidawat ra pod niya nanganlan siya og iro niya, iyang gi-equate ang iyang pagpangayo nga mumhora sa gahom sa Ginoo. Ang kaayuhan sa iyang anak nga giyawaan mumhora sa grasya sa Ginoo. Kanabitang kamautang mo hunahuna nga ang mumho, kailan mo mumho? Unsa man ang mumho? Usa ka piece, one piece sa imong tibuok na kanon. Nabang og humay usa ka lugas or tunga sa lugas kanang mga huog ba kanang gagmay. Ana, momho, small particles sa imong pagkaon. Mao tingali na equation sa atong slot, no? Ang slot mao na siya. Momho ra ni. Slot ba? Slot, one slot, usa ka momho. O na nangayo tag momho, pero dako-dako man sa ning momho hatag 1,000 ka ang imo sang momho pa dir baburag dako ra man sa kanang momho di sa amo na di na momho bugon. Usa ka bugon dili oy momho ra gyud na, di mo moto kanang slat na to momho ra gyud na nya. Ang ato rong simbahan mura siya kaning babae, ang ato bang San Vicente Ferrer Parish mura siya kaning babae nga nangayo ninyo og nato og mumho sa grasya nga atong nadawat sa Ginoo. Itagaan ta mog sample nganong mumho sa ato pang mumho gamay, no? Gamay nga bahin. Sige, testingan nato subay. Kani ako manghod kanis klito. Kailan mong klito kani mo doyog din ba? Pagkat year 2000 gioperahan na siya sa iyang kasing-kasing kay napuno sa tubig. Gidrain ang tubig sa iyang kasing-kasing. Na-ICU na siya. Niya, ang nabayra na mo atong pag-drain sa tubig sa iyang kasing-kasing para mulihok ang iyang kasing-kasing ug balik. Di siya mamatay. Nakabayad mi ato dool-dool 400,000 ang pagpalihok lang sa kasing-kasing. Sa ito pa kaning atong kasing-kasing, ang pagpalihok lang, worth na nag mga 500,000. Karon galihok ba na yung kasing-kasing? O sige, 500,000 na. Dunay nangayo na kog tabang magpa-bypass sa kasing-kasing. Upat ka, saan na, bypass ba na? Butangan baglaing, kuan ba? Tubo. Gipangayuan sila papundohon daan og mga 800,000. Ang pagbutang lana sa kanang bang iyang mga tubo-tubo diri ba para ang dugo mo gawas og sod. So ang paglihok 500,000, ang paggawas og sod lang sa dugo mga 1 million. Da pa man na sa ubang mga tambal. So pila na tanan?
sa paglihok pa lang sa kasing-kasing o kaning pag-ana-ana sa dugo, sud guwa, 1.5 million na. Nya karon galihok ang dugo sa inyong kasing-kasing. Oh, tanawa. Unya karon pagka year 2002 ni na failure man ang iyang left kidney aning klito kani akong manghod ba, gioperahan na sad ang left kidney kay kung dili operahan madamage ang tibuok kidney, ma-kidney failure siya, so gikuha ang left kidney, removal of left kidney para ma-healthy ang kidney. So pagpa-healthy lang sa kidney ni gasto na sa tug hapit mo 200 mga 200 kapin 1,000 das mga tambal. Kidney pa lang na, usa pa lang na ka kidney. Wa to gitreat, gi-remove ra. Ana. Ang dialysis sa kidney para mo function. Tagpilay gasto. Usahay kaupat i-dialysis sa usa ka semana, tag 5,000 labing minus ang magasto, di 20,000 kada semana. Sa to pa, purting mahala aning atong gipanggamit. Ang utok katong dihay na meningitis akong kauban sa seminaryo. Gi-opera nagtumor, gi-operahan diri, gibuak iyang utok. Pila ka milyon ang gasto. Ang atong utok lang ba? Ang pagtarong ani nya nawa na gid itong siya kapadayon sa seminaryo kay nagkuan na gyud murag mo palyar na gyud ang iyang memory kay na damage gyud. So healthy kay atong utok, kamaupatang mo hunahuna, kamautang mo plano, healthy kay tanan. Purtid ang mahala ani. Kani ba? Tutok pa muna ko. Wa pa ta maghisgot dinhi og actual nga kwarta ha. Kini lang atong gamit. Ana. Ang oxygen ni Papa katong kuan, tagpila ang tangke ana sa ka-oxygen. Hibaw mo? Wa mo kibaw mo? Kuwasa ko kibaw pila ro tangke. Di na mo minus og kuan ay kanang ang bayronon anang oxygen, di sa na mo minus og mga 500 kada adlaw ang uncharged anang oxygen. Sa ato pa ang hangin nga gihanggap. Ang hangin ba? Aka mo gahanggap mo ron. Kining akong glasses, ani akong glasses ba? 12,000 para makatarong gyud kog tan-aw kuno tan-aw diri tan-aw dito way problema. 12,000 ning niya ni akong glasses kay og dili ni nako gamitan wa na di na ko kakita. So aron lang ko makakita ana nagkinahanglan ko og 12,000 gikan sa akong pagkabata hantod 50 years old. Diha naman ko nag-glasses pag 50 years old. Sige kung kakita, pila na kay presyo ato, no? Wa mo ka-imagine? So kita lang daan, kita lang galakaw, kitang gabarog daan, ang imo lang daang lawas. Di pa ta maghisgot sa imong colon, kanang imong baga, kanang imong mga nerves, kanang atong dugo, kanang tanan. Di pa ta maghisgot ana. We worth billions already. Kita ba? Kanang imong lingian na imong tupad, ingna, you worth billions. Oh. Perting mahala na to eh. Mahal gyud kay ta. Ingon ana ta ka espesyal nga gihimos Ginoo. Kana mga iro ihawon ra man sa pila presyo 10,000. Ihaw dayon patay, pero kita di kabayran og kwarta ang atong worth. Grabe kay tag worth mo na bisag tarungon lagamay di mangadi kay jud matarong. Mahal na kaayo ang pag-repair nato. Pre basa kaning sakyanan diri nga ingon itong auto ba diha ingon ipaayo. Oh, ayo na mga valves gasto og mga hapit mo ang mga 20 kapin 1,000. Sus di naman sad mo Edgar di naman sad mo andar pa der si angkuan isiyo ko no mo inaguba pila man sad ang isiyo nga 25 na kula kamahal gud ana kana sakyanan ra gani na kuan mahal na unsa nakakitang tao lisod kay ta lisod kaayo mahal gyud kay ta mo na kun pangayuan gani mo usa ka slot nga 1,000 hatag gidayon ngano man mumhora na sa grasya nga imong nadawat. Mumhora. Kung sa may gusto nimo, muhatag kag slot o kuhaan kas pananaw.
Di wa ko manghulga ha, pero ang ako lang ba kanang una-una lang ba nga unsa may gusto nimo, muhatag kag usa ka slot o magdialysis ka? Oh, kana. Unsa si Papa katong pagka-paralyzed ni Papa, half body paralyzed. Gaana ng kamot. Pilay gasto namo sa pagpaterapi, pagkuan mo, wa gyud gani mauli. Porting dakuha. Sobra 300,000 sa siging balik-balik for 6 years. Therapy, tambal, ospital, bayad pas doktor kay inig-treat, doktor bayad na sa wa gyud mauli. Gaana lang gyapon kamot. Inaton magkuto-kuto in taon ikabuntag ana. Nya mugaan-gaan og jutay igho magbutag tubig init ika sunod na sa ikahapon gaana na sad ana butangan na sa tubig init 6 years hangtod gyud namatay wa gyud mauli gasto pa kaayo. Pero 60 ka tuig kapin si Papang gamit atong lawasap kaingin halab himos among balay guad pangarga, pamotos bangga, pangharinggas bangga, kuyog sa lingadto, gigamit to niya pagkamahal daig presyo ato. Di nakadupas Papa, ako karon siging dupa-dupa, siging kolekta, pagkamahal daig presyo ning makadupa ang kamot. Mahal kayo. Nakahila ko pag tirapi na mong Papa, niya ako siyang gibangon, dangtag mga hapit mo sa kabuan, ako siyang gibangon ako, Pa, kaya ako man tong patid-patiran iyang tiil nga katubang tuo aron mo mura kuno hay mulakang nako suway kuno pa di ti kapatiran ikaw kuno'y biras imong tiil gibira gid niyang maayo papagod ang tanang lawas labyog na gud ana kay iya jong palakaon ba kutob ra gyud ni tupong og nilabaw og jutay sa iyang wang tiil nako hala nakalihok na purti na kong lipaya half step ang tawag ana wa gani kaabot half step lipay kay ko pero Papa saka kanaog sa bukid ngadtos uma for 60 years aron may buhion pagkamahal di anang kada tikang sa tao wa ta kapasalamat ana ala sige aron makapasalamat mo hatag mo mumho slat lang ana ug unsa man sa ihatag sa Ginoo nato mumho sad mumho sa iyang gahom healing unity prosperity satisfaction mahal kayo ning mga butanga pero ihatag nis Ginoo nato outright happiness pagkamahala happiness palita ang kalipay purtig yung mahala kanalaganing mga tagtungas oras nga kalipay sama ng laki gusto makig-sex og babae palit ka ng prostitute mahal-mahal biya na tagsakat oras, 2 ka oras, wa ko kasuwayan ha, pero kanang manginayang na ana ba? Inoras. Wasay siguro, basig simba ko yung taon na. Mahal oy, kana ding kuan, kana ding malipay ang bana, panalitan ang bana, wa nagikalipay sa asawa, lagot na kaistanan, luod na kaignaw ang asawa niya, gusto siya maglipay-lipay on his own. Mga bit, pagkamahalag bayad sa kabit. Nya dili pa ginatinuod nga kalipay kay malipay ra ka didto inigadto nimo sa imong kabit kung di sad siya magkusmod-kusmod inig uli nimo awayon man kas asawa libakon man ka wa na sa kay kalipay so kanang very short moment of happiness mahal na kay nagbayad unsa nakagtagaan tag lasting happiness and only God can give us siya ray makahatag ana gihatag mong slat di ba dayon mo divine unity prosperity and satisfaction di ni mabayrag binilyon nga kwarta pero mumhora ni sa Ginoo kinsa may ang hatagan ani kadto ra sang manghatag og mumho ngadto sa uban mao na sa atong unang pagbasa niingon ang Ginoo diri akong ibalik ang inyong nasod ibalik nako ang inyong kinabuhi mananom namo kamo say mag-ani nya magtambor namo sa inyong kaugalingong lugar di namo bihagon pero kining maong grasya nga ihatag sa Ginoo mumhora ni sa mga tawo nga mohatag sad og mumho sa iyang oras og grasya ngadto sa Ginoo kadto bitang naningil ang Ginoo siya akong parasan akong gipasaupan nya nagpadadayon siyang tawo nga maningil sa iyang bahin mangayo gid ang Ginoo og bahin sa atong time talent and treasure nang litan sa time
magampo ta. Bisag santos na lang nga rosaryo. Karon gani kaning gihatag aning atong mga kaning 2,000 Hail Mary group. Karon mag 2,000 Hail Mary na punta diri. Mumho raman gud na gud. Sa kada buwan mo spend sila almost one day, mga almost 8 hours just to pray 2,000 Hail Marys. Mumho ra na sa oras nga gihatag sa Ginoo nato 24 hours nga kada adlaw iyang gihatag. Di ba? Ang pagluhod or ang paglakaw-lakaw nga magrosaryo 30 minutes kada adlaw mumhora na sa 24 hours nga gihatag sa Ginoo nato. Nya makahatag mo ana. Hatag mo mumho. Hatag mo one slot. O kitang tanan nga nagminaw karon sa misa, hatag mo one slot. Kining atong ang atong halin as of yesterday 372 slots pa. Pakpak. Salamat sa mga mumho nga natigom nato. Pero naapay 54,628 ka slots available. Hatag kuno tag mumho kitang tanan. Daha sa online parishioners, mga kuan man tatanan, dool tag mga 500,000. Panghatag lang kuno mumho, di ba? Masyak ko taan mura ra ni glamyon ang 55,000. Pero magsita ko na gamay ra kay kong kwarta, gamay ra kay istanan. Ihuna-huna ag pilay worth nimo kabayran ba nag saping ka. Unya pa dir unsa may akong kanon, God will provide. Mumhora ka sa grasyas Ginoo basta naa kay pagtuo. Kanang imong panginahanglan nga pagkaon, sige, hatag sa Ginoo sama atong biyuda nga ang iyang 2 cents iyang gihatag sa kolekta, siguro gyud nga hutdan tog hatag sa Ginoo. Mo nay nahitabo ni propeta Elias, ang biyuda mihatag niya pagkaon bisag katapusan na lang tong kumkum sa harina ang iyang nahibilin. Siya mamatay na miani ighuman akong hatag nimo, ingos propeta Elias, ihatag lang na nako ang Ginoo mutabang ninyo. Usa ka tuig kapin wa mahutdi siya harina og lana. Sama usab sa kanini ang katong ihatag sa 5 ka bukpan og 2 ka buk isda para ipakaon sa 5,000 ka mga tao. Nahutdan ba si Espanya? Nibalik niya 12 ka bukag. This is faith. This is humility. Kana bang pagtuo og pagpaubos, motuo ta ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan, og motuo sad ta nagihigugma kaitas Ginoo, og motuo sad ta og mudawat na kun way Ginoo wa sad ta. Nya kun imbitaron ta pagtabang dinhi sa simbahan, di gid ta mo balibad. Mabita na nga anang sa ako sang side isip pare wa man ko'y pamilya nga kasandigan kuno inig kanana ang kamatay o ikasakit nako inig retire nako nagi mo tambag nako pader pagtigom gyud kay para sa imong kaugmaon kung sa akong tigomon kwarta ay lang na ayaw usik-usikin ng imong imong stipend ay lang nang kolekta kay balik ron na simbahan stipend nako ug ako ning tigomon na idaghan kay dihang mga nanginahanglan alkansi sila nya ako mo'y motigom. Sige ko pumalandong Lord, di man jud ko ganahan motigom og kwarta kay murag wa man ni maigo sa akong prinsipyo. Unsaon ako pag secure ang akong kaugalingon? Unsay tubag sa Ginoo mga igsoon? Siya pag tinarong sa imong pagkapari. Pag tinarong kinahanglang masakit ka nga tarong nga pari og mamatay ka nga tarong nga pari. Nga naman, kanang imong gialagaran nga simbahan, maunay mo secure nimo. Ug masakit ka, naagi mo tabang nimo og patambal. Nya simbako sa gwa gyud kay mga buangon kay na sila. Simbako lang gyud ba? Wa gyud mo tabang. Bisa na lang pagpalit og biogesic didto, sa pagpalit na lagdayapir, mamatay gyud ka. Nya nagtinarong man kas pagkapari, naagi mo lubong nimo. Labing minus naagi mo hatag og lungon. Nako bitaw no. Siya unya iniglubong na nimo adto din kas langit. Pag tinarong las imong pagkapari, you are secured. Mao na man tinarong ra ko. Di na ko magunahunaan ang kwarta mo na palit sa kog slot
Total, mumho raman na. Kada gun nako dupa, na ago'y kolekta. Kada dupa na kolekta niya. Muhatag palit kog tag napo kaslats kada simana. Di, mumho rasad na, di ba? Amo na, maghinatag ay tag mumho para sa simbahan. Pero tanawag unsay nahitabo sa mga mumho nga atong gihatag karon, nakatukod tan ining nindot nga simbahan. Worth na ni atong na-spend anig mga naanis mga 30 million. Nya, daan na mga yuta atong pamalit, abot-abot na nighapit na nimo 60 kapi na ni million. Nya, nakatabang tagtukod sa kapilinya. Kadto mga 41 million atong na contribute sa atong mga mumho. Ang kadto sang ini karon nga kang Bishop Chupilo kamumot nga Thanksgiving, mga 6,000, mga 6 million sa atong na tampo dito. Kadako na, mumhora na, pero nakahimog dagkong events. Nya unsa may premiums Ginoo sa mga niapil ani? Siguro gyud ko matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, kanimo gustong ihatag sa Ginoo nato. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Huna-huna ako nog ang Ginoo nga mao'y gamhanan sa tanan, mo'y naghimo sa tanan, mahigugmaon sa tanan, ug maluluyon sa tanan, mo'y magbantay nato. Huna-huna, pabantay ang gitag pimag dinhi. Atong pimag matug ra na diha ini ka. Sige, pag tiks-tiks, man, tug dayon, tug, ana. Ang Ginoo di matog. Kabantay ang itag pimag na dihay mo musod nga buangong tao. Ayaw na paparkingi diha. Parking lang dayon. Ano parking? Man di mo ra mag-isog di. Hadlok. Ang Ginoo nga di man mahadlok bisag yawa. Kaya siya may gamhanas tanan. Nya mo na magbantay nato. Mo na do na kay divine prosperity, satisfaction, and true security in life. Ang kondisyon lang, matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Dako kay ang pagtuo sa babae kay nagpakairo. Ang resulta, ang mumho nga gihatag sa Ginoo, nawagtang ang yawa ug ang sakit sa iyang anak diha dayon. Mumho ra na sa Ginoo. Ayaw na pagsigi og kabalaka, panghatag na sag mumho sa slat nga dops. O na siya, pagtuo, lingi ay mong tupad be. Tapos ang lingi, na manghatag kag mumho. Manghatag na kag mumho. Dinaw ka ng mumho na, patay. Kuhaan sa gas mumho sad. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, muduol kita karon sa Dios uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing, sayod kita ng iyang gugma o gahom way sukod. Busa mo ingon kita, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong simbahang Katoliko, nga mamahimo siyang sanglitanan sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong nasod, nga makabot na ang katarong sa moralidad, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuonang masakiton, nga mahupay sila pinaagi sa atong pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong mga higala nga nawad-an sa pagtuo, nga pinaagi sa atong pag-ampo sila mobalik sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdon Teopilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo.
alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga kalag nga matuohon nga mihalin, nga makaambit na sila sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. O Ginoo, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa mapaubsanon ug matuhoon nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaygon ka Dios, amahang langit nun, ninggasan mo, mga masalay pun, ang panugino, nga abot sa yuta, ginamasa kabut sa tao. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon santusa kining mga gasa ug itugot ngang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig apan ang among tinguha namo sa pagpasalamat kanimo mao'y imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, iduduan sa
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. I will come to you in the silence. I will lift you from all your fear. You will hear my voice. I claim you as my choice. Be still and know I am near. I am hope for all who are hopeless. I am eyes for all who long to see. In the shadows of the night, I will be your light. Come and rest in me. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang gasa sa Diyos nung gahom niya kining grasya nga atong gikinahanglan mumhurani sa iyang gahom, pero ang gikinahanglan sad manghatag sa tag mumho ngadto sa simbahan nga mao ang pagpalit og slat.
So salamat kay namalit sa atong dopes. 55,000 atong gipamaligya, nahalina na taog 372 slots, 54,628 slots pa ang nahibilin nga available. Pakpakan nato ang namalit. Ang ato aning pahilunaan, ang pagtiwas og bayad sa atong mga luna nga na-acquire, mga yuta, napanas mga 8 million, ang pagbayad aning atong mga contractors nga nakatrabaho na sa atong mga projects karon nga ongoing, mudagan pa nag mga 7 million. Unya ang atong gi-envision na bag-o natong building nga himuonon kasi gipatarog finalize sa perspective, moabot po nag mga 40 million tingali. So 55 million tanan. Dako kay ni siya kung huna-hunaon, pero kung kitang tanan manggihatagon sa mga mumho nga atong nadawat tag 1 slot kada usa, in 6 months time mahurot na ni kahalin kon ingon ana ta ka manggihatagon. Muna ako isip inyong amahan mo commit sad ko nga mo hatag kog mumho na po ka mumho kada simana. Nindota na hangtod ko mamatay ko sunod simana, na po na lang kamumho akong mahatag. Kamo kung dugay pa mong mamatay, dako pa man ng inyong presyo diha sa lawas, ala hatag mo way hunong hangtod matukod ning atong gidamgo nga proyekto alang sa atong kalambuan, sa simbahan ug pagpalig-on sa pagtuo. Aya lang mo palipat, gamita gyud ang ato mga official persons, official numbers, official bank and GCash accounts. Tanawa din sa atong misa na din nato gi-flash ang mga official numbers, persons and accounts. Ayaw mo pagtuo sa uban bisan paggamiton ako ngalan nga mo hatag og laing account ninyo, ay mogtuo ana kay mas scammer na. Pero mutuog yun mo, malipay po na sila kay makakwarta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.